sa ikaupat na adlaw sa atong pagpanganggam sa dagko nga fiesta sa pagkatao sa atong manunubos. Ug ikaapat na adlaw sa atong pagpilitensya, pagpanganggam sa kaugalingon aron mahimutan ang iyan nga mudawat sa atong Dios. Dungan sa atong paghalad ni misa, atong sa diapin pag-ampo ang kalag ni Gerardo Teking. Gihalad kini ni Luisa Teking. Uban ka nato ang atong mga igsuon sa barangay Leong. Sila ang magulo ka nato niiling kasahulugan sa ikaupat na adlaw sa Novena. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo, amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsoon, aron maandam kita pagsaulog ni Santos na misa, maghinusol kita sa atong pagkasalanan. Pagbasa, gikan sa kasahon sa mga maghuhukom. Unya dihayo sa katao, nga ginanlag Manoa, kagalusod siya sa zona, ug sakop sa banan ni Dama. Wala gayon manganak ang asawa niya, mipakita sa babae ang angin sa Ginoo ug miingon. Wala ka manganak, apan karon magmambis ka ug manganak ug laki. Ayaw gayon Panginoon ug bisan og isang dino o ilimong makahubo o pagkaon sa isang palanon magdidili. Tungod kay magmambis ka ug manganak ug lalaki. Ayaw gayon patubili ang iyang buhok, kay sukad gayon sa iyang pagkatao. Ihalad siya nato sa Diyos, ingon nga sa Reo. Siya mao'y muluwa sa Israel, gikan sa mga Filistihano. Unya minakaw ang babae, ubinignan ang iyang bana. Magtawag sa Diyos na miduol ka nako, kung makahandog ang iyang panagway, sama sa anghel sa Diyos. Wala ako magutanan, kundi siya gikan, ug wala usab siyang tugan ka nako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya, nga magmagdos ako kung manganak ug lalaki. Diinan ako niya, nga dili ako mag-inom o bisan unsang vino o ilimong makahubog, ni magkaon o bisan unsang pananon ginadili. Tungod kay ang bata, ihalad nato sa Diyos, ingon nga Nazareo, sa tibuok niya kinabuhi. Ang babae nanganak o lalaki, uginganan niya Samson. Ang bata mitubo ug ang Ginoo napanalangin kaniya. Ug ang Espiritu sa Ginoo misugod pagahon kaniya, samtang dito siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Zora ug Estaol. Ang pulong sa Ginoo. Kung ako sa iyong pagay, o gamitan mo ang iyong himaya.
sa kamot sa dautan. Kay ikaw ang akong gilauman, O Ginoo. Ang akong gisaligan, O Diyos, sukat sa akong kabatanon. Iyakan nimo, nagasalig ako, sukat sa pagkatao. Ikaw sa diyan sa akong inahan, ikaw ang akong puso. Maghisgot ako sa bamhanang mga buhat sa Ginoo. O Diyos, magsugilon ako sa imong usaho katarong. O Diyos, gitudloan mo ako sukat sa akong kapatanon. O hangtod karon, nagasangyaw ako sa imong katingalahan, mga buhat. Kung ako sa iyong hagdain, o gawitan ko ang iyong himaya. Si Zacarias ang personalidad nga atong nanunog sa Ebanghelyo banga ni Isabel. Usa siya sa mga ganusan ka mga pari nga nag-alagad, nagtrabaho sa templo. Daghan kaayong mga pari sa templo. Ug usa niini si Zacarias. Tungod sa ilang kadaghan, ang paghalad og insenso dito sa sanctuary kanang gitawag nila Holy of Holies, dako na kaayo na dumog alang sa usa ka pari sama ni Zacarias. Tungod kay daghan man kaayo sila, unya kausa sa usa ka tuig man lamang, busa dili tanan sa mga pari o dili tanan mga pari makatagan o kahigayunan nga makahalad o insenso dito sa Holy of Holies, sa sanctuaryo sa templo sa Jerusalem. Mauna nga talag sa ultra kanto nga higayon. Mauna dili kayon buot si Zacarias na iya kong papakyas. So dako kaayo nga kahigayunan ang maong paghalad, pagsulog sa insenso dito sa templo. Yan si Zacarias, pinanay edad,
kapina ang iyang edad. Kadto paghigayunan sa kadugay na niyang padre, ni adto paghigayunan siya nahatagan sa kahigayunan sa pagsunog sa insenso. Mauna, dakot ko niya ng kalipay, dakot ko niya ng dugog. Ug sa dito na siya sunod sa templo, ang anghel sa Ginoo na si Gabriel, ang anghel na mipakita sa mahal na Birhen, mausap ang mipakita ni Zacarias dito sa sanktuaryo sa templo sa Jerusalem. Ug kay si Zacarias nagpanikadman kung atong binubuyon o gamit ang pinulungan, nagpanikadman paghalad sa insenso, pagpakita sa anghel niya, walang kaayos siya ma-inspire. Kaya naman, ang iyang focus tuwa sa paghalad sa insenso. Wa siya matagay maingong tagibong aton ang pagpakita sa anghel kaniya. Ug sa diha nga gibalitaan siya sa anghel nga ang iyang asawa magbagun og anak, magsabak sa batang lalaki, wala siya excited. Kung buwan ko na raon, si Zacarias at si Isabel, niya yung bago pa sila kinyo, ilag yung ipalayo sa Ginoo na hamadan silang anak. Kaya number 1, alam sa mga Hudyo kung ang pagtiayon dili makatagan ng anak, timaan ka na ang ilang panagtipon isip magtiayon, wala kahimutin sa Diyos. Mauna alam sa magtiayon na way anak, makaulaw kaayo nga wa sila'y anak sa ilang pagkaminyo. Si Isabel excited pagdawat sa ilang anak, apan ang iyang asawa o ang iyang bana na si Zacarias na wa ang excited. Di ba kung ganong wa siya mag-excite sa iyang pagkadugog niya sa mensahe sa anghel? Tungod kay na siya nalayo, o dunay ka na gitawag o pangluod sa bakit ni Zacarias. Kaysa kadugay-dugay na niyang ipangayo sa Ginoo, ang bata na ilang anak, karon pangidaran may pangidaron na siya una pakininahan. Mautunga, wag kayo siya malipay. Pagkakita niya sa anghel, wag kayo siya malipay. Mautong sa dimanda, giingnan siya na magbago sa iyong asawa, nagtala siya usap pagkahimuan niya, tiguan naman ko. Uchita anyos, imagine ako na. Ang bana 80 anyos kapit, ang asawa 80 anyos kapit sa usaon ng pagkahimuan. By nature, di na nila pwede. Kaya ang kinaiyaman, ang malawag sa kinaiyaman ng babae, makamatulad kung anak pa ang iyang binulan na rigla. Pero kung di na kami na siya riglaon ang babae, sa mga panigon 45 pataas, ang uban 50 pataas, kung di na gani na mahilabong na riglaon siya, di na gina siya magahan. Yan, ganus ang maabot ng rigla. Ang uban mo abot sa panigon 45, ang uban 50, ang uban 55. Yan si Isabel, sa 80 naman. Di kapila na pinuang na di na din siya pwede. Mautong si Zacarias, huwag kayo siya kalipay sa pagkahimuan. Ako tiguang naman kayo. Ang iyang, kung itinuman, ang iyang ipasulati mo doon, ang iyang pagkatudlok na siya mao ang luhalan
sa insenso dito sa templo sa Ginoo. Kaya itang kita nangayaw sa grasya, kaya kita nag-ampok sa Ginoo na nagaan kami panalangin, kaya wakil manatong madawat, jadi abot pinakabuhin na, murang gawa na nasa tungkol, murang naanan na nagawalan na siya, kaya kalau may abot, di ba mawa ang atong kanasin? Mautang dibati ni Zacarias. Mautang siya ma-excite sa liha na ang anghel nisulti kaniya na magmagno sa iyang asawa. Ug labi sa mga kaibigan, si Zacarias sa dihat na natapos ang iyang paghalad sa insenso dito sa templo ug kay di naman siya makasulti, nagtako siya. Wala siyang gawas dito sa iyang balay. Laki sa mga kaibigan ug kay sa dihat na nadawat sa mga kaibigan ang balita na siya mamahitong inahan sa Diyos. Wa niya titigi sa iyang kaugalingon ang maayong balita, kundi iyang inipaambit, iyang gidala ang maayong balita ngadto sa iyang igagaw na si Isabel, nga niadtong higayuna nagmapos na usap. Laki si Zacarias, laki si Maria. Mura itong tanaw na natong kaugalingon mga Isun. Diha sa atong mga pagpangayon sa Ginoo sa panalangin na may mga higiyon sa atong kinabuhi na bang pariha si Zacarias murag na ay Panginoon na di na naganahan sahay Panginoon des Ginoo, sahay magpalayo des Ginoo, di na tagusimba ang uban ko ba ginuglaing tinubuhan tinubuhan tungkol sa pagpagulog. Nakita rin higayon sa atong kinabuhi. Kaya labi ng makaakita o mga kalisdanan na ang mga higayon na dili na malimay, dili na mahingahan. Labi ng kol, di kay higayon na naapay di pagayo apan wa ihata panangitan kini sakit-sakit bibig kaya doon na ba'y masakit sa akong pamilya kunya nag-ambot as Ginoo na ayukon ang balatian sa akong sakop sa pamilya kunya wag yung ihatag sa Ginoo na matay na Ginoo sa'yo batik ka pagluod ang sabi mura di ang isalikan mura di breadwinner sa among pamilya ano mo gikuha man siya sa Ginoo buutan man to siya ano gibawi man siya sa Ginoo mo na tendency na to mo withdraw na mo palayo na tendency na to magluod na upat yan sa among mga kaibsunan lahat ko ron anaan sa kagulanan tungkol di ang nagpaupang Panginoon. Kaya lagi ang uban bubalang kinuglaing pinuhan tungkol sa ilang pagpanginoon. Ang uban bubalang kinuglaing punto sa tinubuan tungkol kay mauna ang ilang sinabi. Inuman ang dibatit ni Zacarias. Pero hindi na ito siya sundon. Ayaw sunda si Zacarias sa iyang pagtago, sa iyang pagtipig sa unsay maayong balita sila sa anghel. Kundi atong tutukan ang mahal na Biblia na contrast ni Zacarias na sa umat siya kagawa sa maayong balita, iyang bida ang maayong balita kung iyang bisakyaw nandito sa uban. Kung mamahimo kita sama ni Maria na mga mensahero sa maayong balita.
mahimo sa kita nga mga mensahero sama ni Maria. Pagdala ang kalimay ngadto sa uban nga anaa sa kagulanan. Pagdala ang kalimay ngadto sa uban nga anaa sa kagiong sa ilang kagulanan. Kaya dito ang panahon sa Pasko, mauni panahon na ang tanan anaa sa kalimay. Pero makapagkakalan ka, kita bang tanan anaa sa kalimay? Pila man kahap ang mga inahan dinhi sa atong parokya nga anaa sa kagulanan ng kaminaw. Pila man kahap ka amahan dinhi sa atong parokya nga anaa sa kaminaw ug kagulanan. Kinsa man kini sila, hain man ni sila. Ang pangutana ato man ni silang naduaw. Ato ba ni sila napadaan sa ato maanong pamita? Kaya bang nakapalipay ba ka ni atong niaging tuig sa mga nanuul, sa mga igsuon nato na anaa sa kagulanan? Nakapalipay ba ka nila? O ako lang inibigan sunod sa akong kaugalingon ang akong kalipay. Balik ko na ko sa pagsulti nga kita nagpanaw. Ayaw pasadi ang imong isigataw upang ang sakop sa iyong pamilya nga mahabilin, maulaki sa panaw. Kundi balik ka siya at tuwa siya. Kung karoon ang imong inahan at balihon, kung karoon ang imong amahan at dunay balatian o di na makabaro, at tuwa siya, paambiti siya sa imong kalipay o sa maanong balihon. Kaya daghan kaayo kanila na anaan ni anang maong sitwasyon o dili sa yun ang ilang kahitan. Kaya bitaw magbisita ko masakiton doon sangay ang masakiton mahantong sa parin, pero naasay mga masakiton nga muhamon malipay kaayo kung bisitahan. Mauna ang uban mutyabaw muhilang kung sila bisitahan ganuman. Kaya nagtuuman sila na nagkalinda na sila. Nagtuuman sila na nagpalinda na sila. Maunang muhilap sila. Ug pila ka kanila karon sa panahon sa Pasko, ang muhilap kay way na ginundot nila. Masig na araw na sila sa pikas kwarto, gawag yun na itong kaduol. Masig na araw na sila sa atong silingan sa tugkaran, gawag yun na itong mabisitain. Basig na ano na sila nagkinahanglan o nagpaabot ka na po. Nakadawat kita sa panalangin sa Diyos. Kada adlaw, gibubo sa Diyos ka na ang grasya. Number 1, kinatubig. Maugin number 1 na grasya na ako nagawat kita sa Diyos. Ini akong kinatubig. Ayaw lang tipigi ang imong kinatubig para sa imong kaugalingon, kundi ipaambit kini ngadto sa uban. Ipaambit ngadto sa uban. Kinaukutan na sa atong pagpanaw, padulong sa hinalian sa Diyos. Kaya bitaw, maglangsing ta na magpanaw, gawain mo sa ganato na magtiyabaw, maghilang, kundi naglangsing ta. Ka-imagine ko niya itong signalista pa rin, niya hihigay na nakaatumi sa Manila, itumi sa Batangas, giato namin ka ng
Taang volcano, kuyog na mo mga signalista na kayo mga pari na Manila, kuyog sa Lano. Tunas ni bukid, kan volcano, tunas ni lasing kayo, lasing kayo, pero init kayo ano, pero huwag yun nagluya, pakabuti mo sa as, lipay kayo nakita kita, sus, ganito sa awit, iwan mo. So, iba ako sa muka na kumano, huwag ginuntay ko sa nato ng mga bilit, huwag ginuntay ko sa nato ng mga bagong araw, ako silang ganun. Maunang sa akong giikon, bisitahin ang mga nagmalayahon. Ang mga idaran, ang mga senior na to, sila ang atong tanging yaman, ato silang ampingan. Lilitang, kaya bitang sama di Zacarias ko, karena bakang luhur ba? Mahala na yan, mahala. No? Ang atong pagpalaw sa atong personal na relasyon uban ni Jesus, makaluwas sa gikan sa sala, makaluwas ka nato gikan sa sala, o magpaambit na iningato sa atong isikitaw. Doon na magwidat ng mga rason, yan na kita mubati o kalagot o pagkakagulanan. Labi na rin panahon sa kalisod, inunan ang atong pagpangluwa sa Ginoo. Si Zacarias, dibati ni anak pagpangluwa, tungod kay dugay na siya nangayon apan wala ihatag sa Ginoo. Pero ang Ginoo mo na sayot kaya sa niya ihatag ang grasya na atong ikinanamulan. Kung iyan ihatag ka na sa husto na panahon, ang akong pagkapalit, di pangayo rin ako sa Ginoo, sukat sa unang tuig sa akong pagsunod sa seminaryo, ipangayo na ako ni Ginoo. Pero hindi pa man gusto ang panahon na ako maparin ni atong panahonan, wala ihatag sa Ginoo. Gihatag sa Ginoo ang akong ipangayo kapag kaparin kuman sa 13 ka tuig. Ang akong pag-eskwela sa seminaryo 13 ka tuig. O kumanian, gihatag sa Ginoo ang maungkasan. Ayaw pagbuot kung kita mangayon. Ayaw pagdimana sa Ginoo kung nakatay palayo niya. Kundi magpaubos. Kung paabutan kanusa, ihatag sa Ginoo ang maong grasya. Kaya nasayot siya. Kanusa ang gusto na panahon, kaya ihatag ka nato ang grasya. Kaya ito lang na manikamot na. Kaya sa atong panikamot, ubanan nato ang pagsalig sa Ginoo na iya kayo ihatag ang maong panahon. Dili naman pinalihas ni Zacarias na sa kadugay-dugay ng pangayong anak kay wakman yung ihatag sa Ginoo panahon sa iyang kabataon nagluod siya sa Ginoo. Iyon. Mas nasayot ang Ginoo kanus akan ang mga panahon. Naamang si Zacarias tungkol kay iyang i-question ang Ginoo. Manindong paligo. Pag-ampo sa katawhan. Ginoo. Buligi ang sipahan, diha sa iyang pagpangandang, sa iyong pag-anhi, o himuang kang among kasikasin, magdinaag sa paglaon, sa iyong ikanahang pag-anhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Kumalik ka ang Ginoo Jesus. Likuna ang iyong pagmatod sa tibuok kalibutan. Ilabi na tatong mga naso, nga nagkakaluya ang pagtuo.
mag-ampo kita sa Ginoo. Umaling ka, Ginoong Jesus. Ipadayag nato sa tanan ang imong gahom ugma. Pinaagi sa pagsaulog namo sa imong pagkatao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umaling ka, Ginoong Jesus. Na ang sunugon sa Diyos, Teofilo Camuco, Obispo, nga mabayaw na sa kadagdanan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umaling ka, Ginoong Jesus. Datan to sa kinabuhi walay katapusan. Ang among mga isuon nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umaling ka, Ginoong Jesus. O Ginoo, ang tanan nimong mga binuhan, gihidlaw sa imong pag-abot. O Diyos na magkagagahon, nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga jasa na akong nadawat. Himuang na magtinguha kami sa pagsaulog sa umaabot na pamilya aron magpasigmug gayud kami sa pagkatao sa among manunubos uban sa malinis nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ako ngadto kang San Miguel Arcangel. Kitang tanan, San Miguel Arcangel, panalipin kami sa gubat. Mahimo kang amon kami batok sa mga kadaugan ug sa litag sa yawa. Gapuson unta siya sa Ginoo na namuyok kami o prinsipe sa manalangin ng hukom. Pinaagi sa Diyos ng gahon, itanggong sa impyerno si Satanas ug ang panandaw ng Espiritu nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalag. Maghari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, manalangin kaninyo sa inyong panimalay, sa inyong mga mahal sa kinabuhi, sa inyong mga paningkamot, sa inyong mga kahayupan o kaumahan. Ang Diyos na magagandahon sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo, nahalad na ang Santos na Misa, manlagaw kita o atong bangon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Ang opisina nato sa kumbento at buhay ito si Manan. Ang ang atong mga staff.